gipananom dito kay kuman sa bagyong Odette wa na namo masubay. Among subayan guys ug unsay mga resulta ditong dapita. Kauban sa ako ang bana guys, kamirang duha kay among mga bata di man kuno manguyog. So atong tanawon guys, aninawon na to pag-ayo. Aning higayuna guys, nag-ilis na akong mister sa iyang uniform kay kanang ga-short naman to sidya, unja aga karsunis sidya, hasta pug ko ga jacket kay arang katula man ang tuwa na kas taliwas lasang mo ni nga nihunong mi aning hayag-hayag kay musod nami sa dakong lasang. Kani among gilakwan guys, dili pa ni amoa. Kuan pa ni sidya kanang kalubinhan pa ni sa tagadinhing dapita. Kanang lasangan nang makita na to ana mo na atong sudlon karon pilang gutlo. Musod na tayong dapita guys kay ato nang subayan kung naunsa na amo ang mga gipangtanom nga kahoy didto sa amo ang area. May po si Mr. guys kay suporta kayo pag ingon ako nga moadto mi sa among yuta dito sa tuog may nga na mo ito sa Hinubiba. Niuban po ni siya guys kay ganahan man si Jagod og kanang amo yung masubay kay kung ako ra lagi mo adto itong dapita di man siya kumpiyansa kay lasang baya bisag daghan ko na dito mga mananap mo na nga ako radyoy nakuyog niya ron. Kuanay agianan day guys ang amo ang dapit ang kanina mong agianan kuana nga ay natambakan na sa mga dagkong sagbot, nag-abot na galisod na mi og agi kurag isigwi-wi na gani mi ani oh. Suong. Ha? Damo tayo na kami ano. Kita pagtungo sa kami.
A few moments later. Niabot nami sa area guys. Kaning mga kawayan na amo na ni. Kanina. Arang sagbuta guys. Di na halos makita ag amo ang gitanom ani. Padayon lang gihapon si Mister sa paglampas. O gahapit na jud ta moabot ani sa hawan-hawan. Mismo sa gitamnan og mga Jimelina guys. Bantay-bantay pod mi sa among isig kakilid kay basig na mga putyukan or lampinig or mga ihalas kay lasang lagi basin og mapaakan tas mga langa mananap. Isig bantay lang yun mi ani guys. Siya naghawid og sundang, ako pod gahawid pug ko kay simba ko og naay mo kalit og duol. Mapigtusan jud sa sanggalab. Tagsama mig sanggalab ani. Hangad-hangad mi sa mga kawayan guys, daghan na gajud kayong natumba. Dagko kay ni nga kawayan. Nanugon mi guys kay nangamatay tungod kay nangatumba sila tungod sa bagyo. Mga guwang nakaadyo. Mao na ni guys, mao na ning area ha. Makita na nato ang mga nagbarog nga mga kahoy. Ara gadyong sagbuta Ginoo. Ha? Ara gadyong sagbuta. Mga bagon-bagon. Nen anapay lubi na mo gagmay. Maihap lamang mga lubi nga nagbarog ani guys kay natumba sa nang labay pang bagyo. Mo nagitamnan na lang pud namo og mga kahoy. Ang among gitanon ni Jimelina o mahonggani. Pero ang Jimelina wa man kaayo mo lahutay. Nangamatay man. Ang nilahutay kanimang mahonggani. Guys, ako ang nakuha na akong atensyon aning punuan sa kakao. Nakurat ko guys. Akong gisusi og tinuod bago nga dahang bunga kay murag nakurat man ko ba ni tan-aw. Wala na agi jud ay bunga gamong mga naikakaw. Kakao pa ni sa akong amahan guys. Daghan na ba ni kaayo si Jag punuan. Pero ang nabuhi lang mga dira lang sa akong bahin, ang nabuhi lang murag duha ra mating punuan. Ambot lang ka sa uban ako mga igsuon basta kay sa ako ang bahin duha ra nabuhi unta daghan man ni. Unsaon man nga pagkamatay sa akong amahan, wa naman ni siya hinlui. Ya.
dalikat raman namong pagpalampas ani. Mao ni karon ahong gitnatan-aw ang kakao buhi di ay og nakurat to kay daghan kayo og bunga. Hala. Mamalit ra ba kog kanang tabliya sa gawas ja. Ni ama de mayuhon de ani. May lang magitugot ni sa Ginoo guys nga makaharvest ta ani. Di na ta malit og tabliya. Kay kung kaluyan sa Ginoo ni maka sampura day ta ani no. Akong gihinluan ang punuan ani guys, unya akong gihinluan og dayon gihalingan. Kay aron ang mga batin-batin di na mapuwak ug ang namuwak magpadayon na siya pamuwak hantod nga mohatag na siya mga batin-batin aron mudugangan pa ang pagpamunga ni ining maong kakao. Kani pod sa usapong punuan mao po ni siya guys, daghan pug bunga oh. Baya ha wa ba ni kayo mahinlo eh. Pero na surprise jud ko kay pag anhi jud nako dinhi. Daghang bunga. Kaluyan ko sa Ginoo mo tong akong gidadali og kanang hinlo og punuan sama sa gihapon ako yung gipaaso-asuhan. Ora ang trabaho paaso ani guys, ang bana galampas-lampas itong kakahuyan pero ako diri ko sa kakao. Kakao og naapoy mga lubi aning gipang tanom. Nalipay jud ko guys kay niya pa gyud ang mga memory nga kabilin sa akong amahan. Sa iyang kakugi guys ni apa jud ako pa jud nakita ang ihang mga tanom. Kape o kakao. Daghan ni siya ani guys, pero ang kape wa kalahutay, nalumos sa mga sagbot. Kani din kakao maayo din sa ilalom sa mga dagkong punuan sa kahoy. Mauni nga ako na lang ning abat-abaton kung maloy ang Ginoo. Sugot lang ang mister motungas mi ani. Ako unta ni siyang puungan. Pero mahadlok ko bisig mamatay, wa na lang ko na siya trima. Nihatag lang po siya og bunga. Mahadlok ko mo trim kay basin og wa na ko hinoy remembrance ni papa. Ato nga na lang na tanduga. Guys, akong gipangita si Mr. Ani guys kay nawala man. Hadlok ba ako kay lasang. Di na ko katuod na hinuan mo uli. Doon sa pang kaana ba? Subay lang ko aning sapa-sapa paduang dito sa may ubos. Ano dyan ako makita si Mr. Oy.
Ara na pong lasangan ng dapita guys. Bantog kay kana ako mga igsoon dili na mo ani aning dapita. Mawala naman day sila ani tungod sa wala ni dan nga makita. Mo na nga silang ko ani og Sir, itong sunda. tuyok og kamera og asa ang mister ani guys. Unja ang nakasisti kay nawa day ako ang sanggalab. Asa ra ito na kabutan. Pastilan. Dito ra man day giugbok nako sa may tuod. Isura ng tiguang na ta guys no. Malimta naman ang ato ang armas. Pastilan okay na ako guys ug mabilin pa ang bot lang. Mo na nga padayon ko gihapon pagpangita ni Mr. ug asa ra ron. Sa mo ako dito sa ubos. Kasang baya nalisang ko guys. Sa inyong Nanabi-tabi na lang ko diaris kuan palibot sig na ay tabi. kalit og kuan tunga. Sa lasang good guys, maglisod na ka og pangita sa imong kauban asara. Tabi. Wala makakita ang takog kanang mga wildflowers, no? Among gisubay guys, sapa-sapa na lang. Sapa-sapa ag akong gisubay. Tabi. Jum kay bunga. Jadi nira buja ko. Sige, si pangitan ni mo to. Ha? Si pangitan ni mo itong ubos? Si pangitan ni mo to. Ang tanawa makita mo itong pangtaon. Ada pangtaon ito na nakita na. Nga nang naato pa mang kag-ubos. Di pangita lagi ang wahikit. Yato kas langob. Ya. Hadlo ko na kay arang kitipa. Uy, nalawom? Nanaw kini ani mao na ni padungan to. Hadlo ka di kung padulang lango ba na? Di orang mo sa to ang kuan. Pag ako nagdunga mo rin na ngamay. Oy, susimbako ka. Dali na. Oh, susimbako ka. Mayag to tinunto diha undo. Kani ba? Are. Anak-anak.
hawanan aron makita Tabi. ang mga ilong ani. Ilong. Na. Oh, Ano ang ilongan na? diaw. Signal na. Jadi apa pun. Okay. Da. Mas kinaiyahan. Mau lagi. Mo ne hinimo. Sana iya. Kan, mga buhok. Ingon to akong papa way ni abot ko no ani nga kuan. Tapos, Wa ko ni abot ani nga hapon. na, tabot na ini. Kaang man na mulakaw. Di kaabot ani. Oh, balik yung tato. Ini lang yaboy mo na ito. Hindi man gabasan. Ini no? Hanggang kahoy. Guys, may inom kugkok. Uy, Kaya paghuban guys, dagkutan eh. Uy, gasolina nag-asiti. Uy, nabuhang ka diya. Dira da. Water. Mapa yung paghuman na mo kaon guys. Ano ito? Sa paniod to. Wala man ako ipakita agamo ang agamo ang gibawon kay uy Ginoo. Cowboy style. Wa ipakita kay arang katula. Buwad Kay ang itlog sa gulag buwad. sagulan og buwad. Oo. Hilo-hilo na gadyon. Ang aso dito, naapa ba aso? Naapa di ay. Naapa di aso adto. Sakura. Sige na guys, bye-bye. Bye-bye na guys. Guys, dun ni anay nagsungko na mo guys. Og dahon salamat sa inyong pagsilip og ako moingon nga mayong udto og maayong Domingo kanatong tanan. Bye-bye.